Guys, ni ami karon dinhi sa may Alco Home Subdivision, sakop nis Barangay Carmen, Cagayan de Oro. Din kagabi dunay sunog nga nahitabo dire onya gani ubay-ubay ang naapektuhang pamilya. So niya po dinhi bisag halidi ang buhatan ni First District Congressman Attorney Lordan Swan nagpaabot gidayon sa mga tabang ngadto sa mga biktima. So gipanguluhan usab ni First District Assistant Director Bert Amplayo ang atong usas mga gisaligan ni First District Congressman Attorney Lordan Swan aron mahatag usab ang kining niya dinhi guys. So mo ni siya guys ang initial nga mga tabang nga gipaabot ni First District Congressman Attorney Lordan Swan dinhi sa maong nasunugan. So yeah, so to si Assistant District Director o First District Director Bert Amplayo. So okay. So dia dinhi giatdan sila og mga pagkaon og kining uban pa nilang mga kagamitan para usab sa ato mga igso o mga biktima. So dia guys. So una gyud nini ang pagkaon no, importante. Adin mga bugas. So kini siya guys. Para na? Isa pa rin ito. Paano?